Back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia, ang sagradong dapit sa Mount Evera, ang pinakataas nga bukid sa mong dapit. Diin nahimutang upat ka bato sa kinabuhi. Diin anaa ang nagkalainlaing gahom sa matag bato. Ang bato nga nagrepresentar sa kalibutan, ang bato nga nagrepresentar sa kayo, ang bato nga nagrepresentar sa tubig, ug ang bato nga nagrepresentar sa hangin. Upat ka elemento sa kinabuhi. Og kining tanan adunay usa ka tawo nagbantay nini. Aron dili mailog sa dautan nga gustong moangkon sa tanang gahom. Aron siya ang maghari sa kalibutan. Mga higala, atong ilailahon ang una, si Amo Mateo, ang nagbantay sa upat ka elemento sa kinabuhi. Kay niya ang unang anib ning atong sugilanon, Olympia. Ang Olympia. Ang sud sa Olympia. Doon na minamugna nga gamay alimpos. Ug na, nagkaduol na sa naglutaw nga duha kaasul nga bato nga mao ang tubig. Ug sa puti nga bato, mao ang hangin. Kinuo ko, nagpasabot kini nga dunay katalagman. Si Mateo, pukawon ko si Mateo. Tanawa, Mateo. Nagkaduol na ang gamay alimpos sa duha ka bato sa tubig ug hangin. Kakalit din. Dool na lang kaayo ang maong alimpos sa duha ka bato. Wa ba diay nimo nakita sa imong hunahuna ang maong katalagman? Wa, Mateo, sa gawas ng langob. Ang ako magin sa kupan. Tana, manggawas kita dinhi sa langob. Ginoo ko, misukod na og hangin dinhi. Wa yun na to kapagandami ang posibleng mahitabo. Oh, Amo Mateo! Amo Mateo! Amo! Ito na may pagdila! Oh! Eh, dali kamo sa pagsuod sa pikas langob. Tago kamo! Kay wa kita makaibaw kung unsa kakusog kini maong bagyo. Dali kamo! Suod kamong tanan sa dakong langob! Kusog na kaayo ang hangin sa gawas sa langob. Dinhi ka lang. Asa ka? Moadto ko sa pikas langob. Diin mahimutang ang Olympia. Magampo ko. Mamasin kong makontrolar ko paghihapon ang maong bagyo. Ikaw na'y bahala din eh. Padayon, Mateo. Grabe ang hangin nga namugda sa sud sa Olympia. Karon, himuon ko ang pagampo. Mamasin ko nga mahimo pa sa akong gahom ang pagkontrolar sa gahom sa tubig ug sa hangin. Maayo lang unta og makaya pa ni Mateo. Muna! Muna! Kusog na ang hangin sa gawas! Oh, maayo lang unta og makahimo pa si Mateo sa pagkontrolar sa tanan. Muna! Ang ubos nga bahay ng bukid! Ang katawan sa ubos! Husto, usa na magkahaagay hitabo sa pahatag. Kusugas hangin oy. Samuel, Samuel, may uyog ang atong bahay. Pagkakusog ning mong bagyo. Mamalhin na lang kita sa eskwelahan, Tilma. Dito luwas ta. Dili, dili ko mabiya ning baya. Kabilin pa kini sa nangamatay ko mga ginikanan. Dili ko kinibiyaan. Simpa kog matuwad kini tungos ka kusog sa hangin. Maapil ta. Basta kay dili ko mabiya dinhi. Bahala na kun unsay mahitabo. Magpabilin ta dinhi, Samuel. Tilma, Mga kaubanan ko, dili kita magkurog. Magampo kita. Magampo kitang tanan aron dalirang mutuang kining maong katalagman. Iampo ta sa kahitasaan nga way na kong kadaot nga mahitabo sa ubos. Ug way madisgrasya nga mga tao. Magampo kitang tanan. Tilma, ulang na ginako. Mamakwit na ta sa eskwelahan. Dito luwas ta. Usaon naman lang kung dunay daotang mahitabo na to dinhi. Dili lagi ko. Dili ko. Ay, kanimo, Tilma. Tuo lagi nako. Gusto pa kong mabuhi. Gusto na kong mabuhi ka. Tilma, wa pa matuman ang atong gipangandoy nga makabaton tag anak. Mao nga magtambayayong ta nga matuman ang atong pangandoy. Ug usas pagtuman ana, mao ang pagpakwit. Aron way daotang mahitabo nato simbako. Samuel. Tilma, Tilma, mahal ko ikaw. Mahal ko sa ikaw, Samuel. Sige, dali na. Kulit ako. Manggawas na kita dinhi sa atong bahay. Ug mangadto kita sa eskwelahan. Tana! Muna, mihinay ng hangin sa gawas. Si Mateo, atuon ko sa pikas lagob. Kuyugan ka na mo muna. Nakahibaw na kamo nga bugtong kami lang duha si Amo Mateo ang makasud sa langob. Diin mahimutang ang Olympia. Ah, tungod ba kay si Amo Mateo ang pinili? Oh, Pero nganong ikaw, magkasuod man? Tugod kay asawa ko niya. Pero midagan pa og pila ka katuigan una ko makasud sa maong dapit. Sa sagradong dapit. O sige ha, biyaan ko una kamo. Arion ko pa si Mateo. Salamat sa Diyos! Wala ang Salamat, salamat sa Diyos. May nalagani. Kay milurang na taon ang bagyo. May gani kay wa magdugay mong bagyo. Manunta gibalita nga dunay bagyo. Nagkalit na gyud to siya. Ug magpasalamat ta nga wa maguba ang atong bahay sa pagkahagba sa dakong kahoy tungod sa atong bahay. Magpasalamat pagyapon ta sa Ginoo, Tilma. Mamalik na ta sa ato, Samuel. Unya na. Unya na, Telma. Ato sigurohon nga wa na gyud ang maong bagyo. Basig simba ko og mobalik ang kusog kay hangin ug uwan. Mao nga anhi lang una ta sa eskwelahan. Siguroon sa nato ang atong kalawasan, Telma. Salamat nga naulian ka na sa panimuot, Mateo. Nabalaka kaayo ko sa kong nakita sa pagsun ako dinhi kaganina. Nga nagbuyod ka nga wa na'y panimuot. Nadasay mong gahom ang pagkontrolar sa bagyo. Mihunong ang bagyo. Pero dili sama kaniadto ang akong gahom. Dili na kaayo makasugakod ang akong lawas. Oh, napahunong nako ang bagyo. Pero muna-muna na nako. Gihurot ko ang akong kusog. Hinungdan nga nakuyapan ko. Mateo, Kanusa pa man ka matao ang sunod nga sugo. Mateo. Tiguang nako. Ug halos dili na makaya sa akong lawas. Pero hangtod nga wa pa moabot ang laing suko nga mo'y mupuli nimo. Dili ka pa makapahuway. Pero gibati ko nga hapit na siya moabot. Hapit na moabot ang sugo. Nga mo'y mapuli nako, nga mo'y mubantay sa Olympia. Mangayo kog dispensa ninyong tanan nga wa ko makapaybaw ninyo sa miabot nga katalagman dili palang dugay. Wa kanay kaso, Amo Mateo. Magpasalamat lang sab mi nga wa mangaguba ang among kabalayan. Salamat sa imong pagpugong sa maong bagyo, Amo Mateo. Pero ang pangutana, kung hangtod kanus nga makapugong ko sa mga katalagman nga moabot, tiguang nako. Gani, kanina lang, wa na kaya sa akong lawas ang pagpugong nako sa bagyo. Nakuyapan ko. Pero, dako paghapon among pagsalig nimo, Amo Mateo. Tinuod na, tinuod na. Magampo lang ta nga moabot na ang sunod nga sugo nga mo'y makapuli nako sa akong gimbuhaton nga mo'y mobantay sa Olympia. Kalaon ba itong maong panghupaw? Hangtod kanus ang magpahabot ta sa atong gipaabot. Tilma, Taod-taod na ang atong panag-ipon. Hapit na muwalo ka tuig sukad sa atong panag-ipon. Pero hangtod karon, wa pa gyud ihatag sa Ginoo ang atong gipangandoy nga anak. Di lang kita magpakawas paglaom, Tilma. Dako ang kong pagtuo nga ihatag gyud sa Ginoo ang atong gipangayo. Apan kanus apa man, Basta isalig lang nato sa Dios ang tanan. Samuel. Ay, dili be. Samuel. Mao ni timan eh. Tilma, mahal ko kayo ikaw. Mahal ko usab ikaw kaayo, Samuel. Tilma, Samuel. Tilma. Samuel. Naunsa ka ba? Hmm? Nagsige ka magtutok sa Olympia nga naa naglutaw sa sud ang upat ka bato. Naunsa ka, Mateo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!